Kabantay ko ba no? Kasi gina ko buhat-buhat og video for 3 years kapin. Wala ginangutanan ako ngano nagpataas kog buhok. Wala siguro yung na-curious ngano nagpataas kog buhok no. Reda uli. Yo, may hapon yung tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Taas-taas ang panahon nga wala ta ka bike mga ga no. Almost buwan na. Unya, nakunahon na ako nga magbike-bike ko. Bitaw, karon mga ga, narong buwan na ako nabantayan. Kaya nindot ang sunset gid kada hapon. So mo to, nakunahon na ako nga mag sunset hunting ta no. Ari lang ta sa duol. O ako na nga spot nara diha sa Bugo. Ubanda ninyo mga ga, mangita ta og nindot nga sunset no. Adto na ta. Let's go. Medyo taas pa man ang adlaw no, makita ninyo. Kung ato sa kuguan ay na may sagkaon diri sa mga dapit ari sa may Libertad no. Ahon ta diri practice tag-sagka kay murag. Atay sagka gid. Nanata diri sa sagkaon mga gano. Nga katunggingon ako sa inyo. Try. Wala buka to nga pero murag sakit na mo pa. Ato sa magkitag balik tumoy. Nanapos tumoy mga ga. Ginawas og gamay. Murag mubuto kasing-kasing mga ga. Puwes sa gamay mga gano. Medyo ko dagbir, klaro kayo. Kabantay ko ba no? Kasi gina ko buhat-buhat og video for 3 years kapin. Wala ginangutanan ako ngano nagpataas kog buhok. Siguro magpuputol na lang ko ani. Mapag yung ngutanan sa kuha. Wala siguro yung na-curious ngano nagpataas kog buhok no. Magro na siya. Anyways, parentas tong biyahe. Ano ta? Medyo taas-taas sa walang adlaw no. Init pa ron dito sa spot akong giingon nga atong adtuon. Mula ko sa barangay Sukon. Lugsong sa ta kanya. Iwasan niyo ang video para malipay ang tanan. Nanatag barangay Sukon mga ga. Padung na ta sa barangay na Ilo no. Patag na puta patag. Patag nga na yung mga sagka ginagmay ba. Kanin indot nga spot dire mga ga. Nga sagkaan ba. Dire. Ano diha? Mundo mo itong napil ng community run. Ano indot nga spot diha? Sagkaon niya na pohon. Pohon na lang. Alas 5 na mga gano. Ano buzzer na. Sakto-sakto gid maabot na dito. Sunset na. Kaya dali man mahapon basta inaron padung December. Dol-dol na lang ta mga ga. Amot lang murag hapon lo po kayo. Makabot ba ka sa sunset ani? Ilan na igabot na to dito. Nanatari mga ga no. Para nako sa mga usa ninot og sunset spot diri sa Bugo. Ang pantalan sa Bugo no. Nano mo suroy diri. Suroy lang mo. Mo na yung naabtan nga kanang sunset mga gaw. Uli na tanin yung mga garo. So nganahan mo musuroy dire. Ari lang mo. Prayer ni dire wala entrance. Kung nganahan mo og suryanan nga duol unya nindot ang view ini ka hapon ig sunset. Adto lang mo sa ano pantalan sa City of Bugo. Wala to bayad to, ay entrance free ra gito siya dito. Bitaw if isasad mo sa mga tao nga mawala ang stress if makita og sunset. Adto lang mo sa pantalan sa Bugo no. O namoy mga naibawan nga spot nga nindot ang sunset niya wala ko kay balo i-comment down below na ninyo kay para mabisita tanan or maadto tanan hangtod sa sunod higayon hangtod sa sunod nga mo na ano ko nga video dahil sa pagsuporta Ganoy TV Anoy out, see you.